mga color. Kung sa English, colors. Mao kini ang mga color. Pula. Pula. Unsa kini nga color? Pula. Kung sa English, red. Kung sa English, red. Aduna kitay mansanas. Ang color sa mansanas kay pula. Ang color sa mansanas, pula. Aduna kita dinhi mga hulagway. Tanan mga hulagway dinha ang ilang color kay pula. Tanan diha pula. Pula ang strawberry, telepono, napay iro, tuay robot, cherry, naay bus, tanan din ha pula. Unsa na color? Pula. Pula. Ang color sa pula mao kini. Kana maunay pula. Tingam ni ha, pula. Sunod, color nga dalag. Color nga dalag. Dalag. Kung sa English, yellow. Yellow. Unsa to? Na color? Yellow. Unya sa atong pinulungan, dalag. Kana. Kanang mga hulagway dinha nga inyong makita, tanan na sila color dalag. Ang mais, ang bituon, ang saging, kana sila mga color dalag. Di apa diri mga color dalag gihapon ba saging, napay ning smile, cheese, kiso, mga color dalag. Dalag ilahang color. Dalag. Dalag. Mao kini ang color nga dalag. Kana mauna ang dalag. Sunod. Sunod nga color ang lunhaw. Ang lunhaw. Lunhaw. Kung sa English, green. Kung sa English, green. Sa atong pinulungan, lunhaw. Kanang mga hulagway dinha mga color green. Naay mansanas na color green, naay sinina na color green, naay bag, mga lunhaw. Mga lunhaw. Napay sandal na lunhaw, short. Lunhaw. Lunhaw. Mao kini ang color nga lunhaw. Kana muna siya'y lunhaw. Sunod, color nga maraag. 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 Kung sa English, orange. Orange. Orange sa English, sa atong pinulungan, maraag. Kana tanan diha na mga hulagway color maraag. Naay life jacket, naay isda, naay alibangbang, naay orange, kana sila tanan dinha mga maraag. Color maraag. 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 Mao kini ang color nga maraag. Kana muna siya'y maraag. Sunod na color, bughaw. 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 Kung sa English, blue. Color blue. Sa atong pinulungan, bughaw.
Mao kini ang mga hulagway nga kolor bughaw. Kolor bughaw na ay isda, na ay lobo, tubig, o na ay logo sa Facebook, o kolor bughaw. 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 Mao kini ang kolor nga bughaw. Sunod na kolor, tapol. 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 Kung sa English, purple. Purple or violet. Sa atong pinulungan, tapol. Kana nga mga hulagway, mga kolor tapol. Na ay relo, na ay cutics, buhok, sapatos, mga kolor tapol. Mga tapol. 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 Mao kini ang kolor nga tapol. Kana, mao na siya ang kolor nga tapol. Nga kolor, limba. Limba. Limba, kung sa English, color pink. Pink. Sa atong pinulungan, limba. Kana, mga hulagway kana sila nga kolor limba. Kadalasan ana mo gamit no kay mga babae, mga baji. Kolor limba. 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 Mao kini ang kolor nga limba. Kana, limba na siya. Sunod na kolor, tabunon. Tabunon. Tabunon, kung sa English, color brown. Brown. Sa atong pinulungan, tabunon. Mao kana ang mga hulagway nga tabunon. Tabunon na sila. Tabunon. Mao kini ang kolor nga tabunon. Tabunon. Sunod nga kolor, itom. Itom. Itom, kung sa English, black. Kung sa English, black. Sa atong pinulungan, itom. Itom. Kana sila nga mga hulagway kolor itom. Mauna siya ang itom. Itom. Mao kini ang kolor nga itom. Kana, mauna siya ang itom. Sunod na kolor, puti. Puti. Puti, kung sa English, white. White. Sa atong pinulungan, puti. Puti. Kana sila din ha. Muna siya'y puti. Color na puti. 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 Mao kini ang kolor nga puti. Kana, muna siya ang puti. Mga kolor. Mao kini ang mga kolor. Pula, kung sa English, red. Dalag, kung sa English, yellow. Lunhaw, kung sa English, green. Bughaw, kung sa English, blue. Itom, kung sa English, black. Puti, kung sa English, white. Tapol, kung sa English, purple or violet. Maraag,
Kung sa English, orange. Tabunon. Kung sa English, brown. Limba. Kung sa English, pink. Mao kadto ang mga kolor. Daghang salamat!